Mabuti na lang. Mag-ensayo. Kaya sasama ako sa inyo. Yan, kasi mamamatay. Kasi Dudu, mabuti pa patayin mo na lang. Mga unata guys! Hi everyone, this is Julius Cano and welcome back to my channel. Na-miss nyo ba ako? Kasi ako na-miss ko kayo. For today's video guys, magluto ta karon og piniritong isda daw magulay ta og tawgi nga na ay alugbati. Kay pagmata na ko sa buntag ani, si mama nagpagawas nagsudan no niya. Sa akong nauna sige nam tag isda ani. Oy, unya pagtan-aw nako sa ripolan ang puday laing sudan dito no kay ang narito sa babaw is hotdog niya. Ang napod sa ubos itlog. So wala jud tay laing choice kundi puros yun mantika ang ato ang lutoon. Pero nakunahuna man ko nga naaman di ay gipagawa si mama diri tawgi og alugbati pero dili na gyud kaingon niya grabe kadaghan. So mao to akong gipangitaag pamaagi nga dili lang ta mokaon og plain nga gipinirito lang nga isda. Mao to ako nagprito na lang kog isda gamay kay ako ani siyang kanang sliceon og ginagmay kay ako ang gulayon ning tawgi og alugbati nya mao ang akong isubak nya bot nga natog sabaw di ba kay para makagulay ta at the same time masubak na tong isda nya napoy sabaw. May gani kay gipagawas ning mama ning tawgi og alugbati no kay straight po ba ko duty nya kung pasagdan ni diri sa rip na mabaho na lang ni malata ni wala na magulay ani kay wala joy laing makaugulay diri ako ra gyud kay ako mamanghod kay dili kay hinga og gulay mga on man sila gulay pero dili gyud kay ingon nya gusto gyud everyday gulay og kanang kusog gyud sila mga ugulay kay mukaon lang gyud sila pili lang sa gulay ako jud og hilig og gulay di ba dugay na gyud ako ni dapat ma-upload no kay dugay naman pud ni na video diri nagpundo lang ni sa akong gallery kay nadugay lang nako siya edit og nadugay na kog upload kay eskwela mo ko lunes to Bernes nya duty mo ko Sabado Domingo sa nawad-an po ko kanang kuano kanang kapoy nagikan pag duty nya mag-edit pa so karon lang ko nakahigayon og edit unya karon kay hapit na pud alas 11 nya naguna-una man ko nang mula naman pud ning engagement oy so mao to nagdali na lang pud kog edit ani kaya para ma-upload na ko ni kaya para ma-delete na pod kay lagi itong cellphone dako siya gram pero maapektuhan ang atong Gmail basta daghan kay video so mao to kung ma-upload na ni sa tanan ako all media platforms delete na po ni siya kaya para makasave na pod tag another video na napod tay pang edit ug na napod tay pang vlog so mao na ni ang nahigayon no so mao na ni siya guys ang mga stepping stone over sa pagluto sa ato ang mga mekaniko ni makina ang moniko ni makina yes pag man natog prito ana guys giset aside nato to siya kay ato siyang gikunis-kunis unya nagisa dayon taglamas diri sa kaldero gisunod dayon nato ang tawgi ug ang lugbati nya gibotang nato ang piniritong isda nga atong gikunis-kunis gibot ngan gamay og tubig tuyo nya gitimplahan sulbad na ang sudan sa pamahaw unsa pay dugayon kaon na mga unata guys tawgi pinirito og mangga wow wow